Kung perpekto pa ang Ginoo, nga naman lagi nga naay kapansanan ang mga binuhat niya. Naay bota, naay bakol, naay special children. Siya ba ang gabuhat sa mga bota? Unsaon pagka-perpekto sa Dios kung ang iyang mga binuhat dili perpekto? Now mao kay tubag. Sa paglalang sa Ginoo sa tao ug sa kalibutan, maayo pagkaayo ang tanan. Genesis 1:31. Ug nakita sa Dios ang tanan nga iyang gibuhat ug aniya karon kini maayo kaayo. Og miabot ang gabi og miabot ang buntag mao ang ikaunom nga adlaw. Mga igsoon, maayo pagkaayo ang tanan. Wala pay tunglo, wala pay sala. Pero mga igsoon, ang pagkahulog sa tao sa sala mao ang naguba sa perpekto ug maayo nga creation sa Ginoo. Abi mo naman ko'y kaugalingong desisyon ang tawo nga makabuot siya unsay pilion niya, wala ba tuo, sakto ba og dili. Now ang Ginoo nagsugo ang Adan ug Eva nga ayaw kauna kanang prutas sa tree of knowledge of good and evil. Pero unsa ilang gibuhat? Gikaon nila. Romans 5:12. Tungod niini sumala sa usa ka tawo ang sala misulod sa kalibutan. Ug ang kamatayon pinaagi sa sala ug sa ingon ang kamatayon miabot sa tanang mga tawo kay ang tanan nagkasala man. Now ang nahitabo niya ni mga igsoon tungod sa sala ni Adan ug Eva, ang sala niabot sa tibuok kalibutan. Ug ang sala gadalag kamatayon. Ug tungod kay ang tanan nakasala man, na ang tanan mamatay. Tungod sa first Adam, niabot ang sala ug kamatayon sa tibuok kalibutan. Genesis 3:17-19. Ug siya miingon kang Adan, tungod kay ikaw naminaw sa tingog sa imong asawa ug mikaon sa kahoy nga akong gisugo kanimo nga dili kaonon, busa ang yuta tinunglot tungod kanimo. Ang yuta tinunglot tungod kang Adan. Ug dili lang ang yuta kundi ang tanan na nga magkakaon gikan sa bunga sa yuta. Mao nang niabot ang mga kapansanan tungod sa tunglo. Pinaagi sa pag-antos, magkakaon ka sa bunga niini sa tanang mga adlaw sa imong kinabuhi. Now, ang pagkasulod sa sala sa kalibutan pinaagi ni Adan ug Eva nagdala og mga kadaot, kapansanan ug kamatayon sa tanang mga binuhat. Nabasin mo yung kita, murag karon nga panahon unfair man ang Ginoo. Kay tanan man ka nagkasala, dapat tanan ang naay kapansanan. Nga naman lagi ang uban lang ang naay kapansanan, ang uban wala man. Abi mo naay katuyuan nga maayo ang Ginoo para makita ang himaya. John 9:1-3. Samtang naglakaw si Jesus, nakita niya ang usa ka tawo nga buta sukad pa sa iyang pagkahimugso. Ang iyang mga tinun-an nangutana kaniya magtutudlo kinsa may nakasala nga natawo man siyang buta. Siya ba o ang iyang mga ginikanan? Si Jesus mitubag, ang iyang pagkabuta dili tungod sa iyang mga sala o sa sala sa iyang mga ginikanan, siya na taong buta aron ang gahom sa Dios ikapadayag diha kaniya. Naaday maayong katuyuan nga nung natawo siya nga buta. Aron nga ang gahom sa Dios ikapadayag kaniya. Aron makita sa mga tao papaano maghil ang Ginoo og buta ato nga time. Aron himayaon nila ang Ginoo. Dili tungod sa iyang sala or sa specific sin sa iyang mamagpapa, kundi tungod sa katuyuan sa Ginoo nga maayo nga mao ang pagpadayag sa iyahang gahom diha sa iyahang pagkabuta. So mga ginikanan, naaday mga panahon nga mataw ang inyong mga anak nga ingon ana sila special child aron nga makita ang gahom sa Ginoo sa ilahang kinabuhi. Naay times may igsoon nga i-allow sa Ginoo nga ang buta mataw diha kanimo aron nga mailhan nila papaano mo lihok ang Ginoo sa iyahang kinabuhi. Abi mo sometimes ginabuhat kina sa Ginoo ingon pagani sa Exodus 4:11. Ang Ginoo maingon kaniya o ka Moses, kinsa may naghatag og baba sa tao? Kinsay naghimo kaniyang bungol o amang? Kinsay naghatag kaniyang igtan-aw o naghimo kaniyang buta? Dili ba ako ang Ginoo? Ang Ginoo di ay ang gahatag og baba, siya pod ang gaalaw nga siya mahimong amang. Ang Ginoo ang gahatag og mata, siya pod ang gaalaw nga siya mahimong buta. Siya ang ga-cause nga mahimo siyang buta, siya ang ga-cause nga mahimo siyang amang. Ingon ang Ginoo, dili ba ako ang Ginoo siya? Nga naman, na siya maayong katuyuan. Ka Moses, gituyo sa Ginoo nga ingon ana siya, aron nga si Moses magdepende sa Ginoo. Dili siya maginambog sa iyahang kaugalingon. So dili kita mag-complain nganong naay mga tawo nga buta, bungol, dili kalakaw, nya maingon din ta nga dili gid perfect ang Ginoo, okay? Dili man perfect ang iyang binuhat. Abi mo, wala lang ta kabalo sa perfect plan sa Ginoo. Abi nyo, dili na to pwede nga advice ng Ginoo nga Ginoo dapat ingon ana ang buhaton nimo. Kay dili man ta kalabaw sa iyang hunahuna. Taas kay hunahuna sa Ginoo may igsuon. Nga tungod sa kataas di ta kabalo nga mao day ni ang plano sa Ginoo. Ug ato adiri ra kutob. Maingon din ta nga sipyat ang Ginoo. Nagkulang lang na kita sa saktong kaalam. Ingon pa sa Isaiah 55:8 ug 9, kay ang akong hunahuna dili sama sa inyong hunahuna. Ug ang akong mga laraw dili sama sa inyong mga laraw, nag-ingon ang Ginoo. Kay sama nga ang kalangitan habog kaysa yuta, ang akong mga laraw habog kaysa inyong mga laraw, ug ang akong hunahuna kaysa inyong hunahuna. Taas day kay hunahuna sa Ginoo, sama sa kataas sa kalangitan, labaw kaysa yuta.
Ang una-una diri lamang kutob. Apan ang una-una sa Ginoo ta sig kayo. Manamay isuon nga dili kita pwede mo advice sa Ginoo nga Ginoo mao ni buhata. Dapat di na siya buta, dapat ingon ana yung pag-ayohon. Wa ta kabalo nga naa siya maayo nga katuyuan. Example ato nga time, mga disciples wala na natawo siya nga buta tungod sa iyang sala o sala sa iyang mamahan o ginahan. Natawo na siyang buta aron makita ang gahom sa Ginoo sa iyahang kinabuhi. Unsaon siya pag-ayo sa Ginoo. Kaya kung walay buta, saan pagkabalo na to nga maayo ang Ginoo, maayo og buta. So para nga mailhan na to nga ang Ginoo, maayo gid siya nga doktor sa pag-ayo sa mga naay kapansanan, then gi-allow niya nga maabot ang mga naay kapansanan. Another example, unsaon na to pagkabalo nga ang Ginoo maayo mo solve sa problems perfectly kung walay problems. Example gani si Pharaoh gipagahi niyang kasing-kasing aron nga si Pharaoh dili gid motugot nga buhian ang mga anak sa Israel. Og dayon tungod kay di man niya tugutan ang Ginoo, mubuhat na dayon sa iya nga plagues. Hangtod niabot og 10 plagues. Og gipagahi pagid sa Ginoo kasing-kasing ni Pharaoh. Di si Pharaoh, iyan na pong gilakag ang mga katawhan sa Israel dito sa dagat. Og dito sa dagat, gihiwa sa Ginoo ang dagat o gipaagi ang mga Israelites o gilumsan dito ang mga Ehiptohanon. Og nahinuduman gayud pag-ayo nga ang Ginoo gamahanan giday kaayo. Siya magasulbad sa mga problema magaluwas sa iyang katawhan. Og gihimaya nila ang Ginoo pinagi niadto. Now kung wala pa kato pagahia sa Ginoo kasing-kasing ni Pharaoh, siguro 1 plague lima buhat sa Ginoo, dili 10 plagues. Di na po makita ang dividing of the Red Sea. So naagi mga time nga buhaton gid sa Ginoo sa mas pagagahi sa kasing-kasing aron makita ang iyahang nga himaya. May mga problems nga iyahang gina-cause aron makita ang iyahang nga himaya. Na basta mamasangil ka mo ang Ginoo bay author sa sala aron makita ang iyahang pagkamanluluwas. No, dili mga igsoon. Ang Ginoo perfect, holy siya, dili siya mo cause og sin. Pero ang tao naman siya kaugalingong pagbuot, iya ka nang gialaw nga ang tao magpakasala aron makita ang iyahang nga himaya sa pagluwas sa mga tao. Makita ang himaya sa paghigugma sa mga tao, pagkaluoy sa mga tao. Na pwede kita muli kramo Ginoo kung perpekto ka pa ka, ayaw gid ialaw. Na kinsa bata nga mo advice sa Ginoo, tao lang ta. Mga binuhat lang ta niya. Na kitang mga tao nga naay mga problema baka naay mga kapansanan. Abi mo na ay maayong plano ang Ginoo kanato sa future. Ingon pa sa Jeremiah 29:11, kay ako nasayod sa mga plano nga akong gihatag alang kaninyo. Nagaingon sa Jehova, mga plano alang sa kaayuhan ug dili alang sa kadautan, aron sa paghatag kaninyo og usa ka maayong kaugmaon ug paglaom. Nagkabalo ang Ginoo sa iya mga giplano para kanato, kini para sa ato ang kaayuhan. Yes, murag masakitan tag karon, pero para kini sa atong kaayuhan sa future. Example, sa usa ka mama ug papa, iyang tudloan ni anak og panghugas sa plato, pangguna, tudloan sa kalisod, aron nga sa future sa panahon nga siya na lang usa, kakaya na siya magbarog sa iyang kaugalingon. Now, ang Ginoo labaw pa ni ana. Na mga time nga i-allow kini nga problem 1, problem 2, problem 3 aron nga sa future mabatunan ta ang kaayo sa ato ang kinabuhi. Abi mo, magkaayo gayud ang mga pamaagi sa Ginoo. Tanan nga mga butang iyang gi-allow para sa atong kaayuhan. Roma 8:28, ug nasayod kita nga ang tanang butang nagabuhat alang sa kaayuhan kanila nga nagahigugma sa Dios, kanila nga tinawag sumala sa iyang katuyuan. Now, all things work together for good para itong nahigugma sa Dios ug sa mga tinawag sa Dios sumala sa iyang katuyuan. Nagi-work na sa Ginoo tanan-tanan, negative, positive nga mga situation sa atong life, naga-work na para sa atong kaayuhan. So dili kita moingon nga di ka perfect Ginoo kay nganong namay negative na mga mistakes. Apil na mga mistakes, apil na mga sins, apil ang goodness, tanan-tanan nga panghitabo ga work together para sa good nato mga igsoon nga mga nahigugma o mga tinawag sa Ginoo. Ang mga plano sa Dios alang sa katawhan, alang sa kaayuhan, ug dili alang sa kadautan. Bisan pa sa mga kapansanan o mga kasakit, ang Dios adunay dakong plano alang sa matag usa ka binuhat. Ug ikalima og katapusan nga dapat tang hinuduman, ang paglaom ug pag-ayo sa umaabot nga panahon inigbalik sa Dios. Sa Revelation 21:4 nagasad ang Dios, pahiran niya ang ilang luha ug wala nay kamatayon o kasubo, paghilak o kasakit, kay nahanaw naman ang daang mga butang. No, wala nay paghilak, wala nay kasubo, wala nay kamatayon. Kinhanaw na ang daang mga butang, mga butang nga mga tinunglo. Niabot na ang mga bag-ong langit o bag-ong ngayuta. Sa future mga igsoon, wala nay kapansanan ang mga tao. Wala nay mga buta, bungol, di kalakaw, baka special children. No, tanan perfect na. Kay kuhaon naman sa Ginoo ang mga sala, ang tunglo, ang yawa sa presensya sa mga tao ug sila kauban na sa presensya sa Ginoo. Perfect na ang tanan.
Isaiah 35:5 ug 6, makakita na unya ang mga buta, ug makadungog na ang bungol. Maglukso-lukso na ang mga bakol daw lagsaw, ug mag-awit ang mga amang sa kalipay. Kay didto sa kamingawan mo dagayday ang tubig, ug may mga sapa na ang deserto. Mga igsuon, mga ulian na gid ang tanan aning panahon na mga igsuon. Wala na tinunglo, wala na yung mga buta. Nakita na sila, wala na yung mga amang, magkakanta-kanta na sila. Aning nga panahon, kay haw-aso na sa Ginoo ang mga tunglo sa kalibutan. Konklusyon, ang mga kapansanan ug mga kasakit dili nagapasabot nga ang Dios dili hingpit. Kini resulta sa sala nga misulod sa kalibutan apan ang Dios nagagamit niini alang sa iyang mas dako nga plano ug kahimayaan. Ang Dios hingpit sa iyang katuyuan ug mga plano ug sa katapusan iyang pagabalikon ang tanang butang ngadto sa hingpit nga kaayuhan.